kasagot po ng Bible? Marcos 7 versikulo 7 nga 18. Oh, Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. o kawang ha mo na nga ayo pagsalit. Abi kay ang tao hinimba. Maluwas na to. Dili gid ka manghimo nga dunay kawang nga pagsimba. Sa to pa kun dili pagkawang wa nay kapuslanan dito sa Ginoo. Bisag pag-unsaon sa 20 ka tuig dinong simba sa Ginoo kawang sa to pa wa toy kapuslanan. Unsay makainon na ng kawang? Sige padayon. Sanglit sa ilang pagpanudlo, Oh, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. oh. Mo ni nakainon. Ang nakainon dahil sa kawang nga pagsimba mao ang pagpanudlo na hinimo ang tao. Nga naman, asa dahil tuhaan yung kaalam sa Diyos. Kung sa spiritual vision, wala tayo sa bakos o ikutan. Kaya kaning kaalam sa Ginoo, wala yung iskulahan, hindi wala. Tuwa sa spiritual vision. Wala yung iskulahan, hindi. Unsa may gihimo, unsa mo na nga kawang lamang ang ilang pagpanudlo, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilang ipakadoktrina. Sa ko pagihimo, doktrinasyon himong pagtulunan ang unsa ang kalagdaan nga hinimo ra tao unsay paagi na nina kana ilang ebanghelyo gabis og teksto mo na ha gibis pa kanang ebanghelyo sa sulod gibis og teksto dayon gigam ang istorya kinsa tong istorya ang gigama sa Dios to o yaha mao nay ginama ra tao gigamit ang Biblia version sa Bible pero ang istorya dili sa Ginoo iya ang ginama. Kawang na kay di man to tinuod. O di wangan mo kasabot ron nga naday kagamhanan ng Dios na dapat ang tao magpilalong diya. Ang katapusang sangkuan sa tao. Unsay katapusang sangkuan sa tao sa panginahanglan? Ang Diyos man nya sa man kung di mo pasakot kaya di kay mo kawang lamang ang ilang pagsimba kanako dili tanang pagsimba dili pud sabton nga kani kay pagsimba ni tingin do ta manimban sila no pagko kay luhay kayo kanang ilahang founder anindot kay wali sus oh dili kay na mo'y basihan. Mo na itong bantayan kay si Jesus may kasulti. Kinsay gisimba? Kinsay gisimba sa kawang nga pagsimba? Ha? Ang Diyos. Kawang lamang ang pagsimba nila. Oh. Siya may gisimba. Kay kinsa man kun simbahan ron nga gabutang dito pag-ampo nga si Satanas may giampuan. Yan, Diyos yun. Diba Diyos yun? Si Kristo yun? Ang sentro sa pag-ampo. Pero manong kipakakawang na niya. Ang may nakapahimong kawa nga. Unta, dahil gunto niya kay siya may subject sa pag-ampo. Pagtindog na to sa altar, pagtindog na to dito sala sa alampuanan, si Isu Kristo man. Pamilayan Lord Jesus man. Pero manong kawang na. Kasi nakapahimong kawang. Kawang lamang ang pagsimba nila kanako sanglit sa ilang pagpanudlo ilamang ipakadoktrina ang kalagdaan hinimo lang mga tao yun sa pagama gibasa ang teksto ang ilang ebanghelyo sa sulod sa ilang panimbahon gasukan sa teksto sa Biblia pero ang istorya sa unod sa teksto dili sa Ginoo iya sa nagdama sa ebanghelyo. O di mo kasabot na. So yung pag-usay na karon, hindi mo kasabot. Padayon sa 8. Inyong gibiyaan at kasubuan sa Dios. O kita mo? Kanina ay kawang nga pagsimba ug ang mga magtutudlo nga wala na magsubay o kaning mga magtutudlo nga
nagtudlo sa ilang kaugalingong doktrina ang ilang gibiyaan unsa Suwan sa kasubuan. kita mo may mo ano nimo kay wa nagsubay og unsay kasubuan mo nang wa kay balog unsay kasubuan sa Dios kay ang gibiyaan Kasubuan. kadayo O mao'y inyong ginahawiran hmm ang gikabilin-bilin hindi ka bilin-bilin kalagdaan sa mga tao. kapipis ra nga sangyaw kaning ako sangyaw makapipis pa nila ni pangitaan niyo sa nang internet Agad. na ani dito Wa gina dito gyud. nalisod tayo usa ako siguro di ko makita doon kita'y kaluwasan pero na 100% ang akong kaluwasan physical yun na dili life after death wala na dili na may itong na kay kalagdaan na nahimimong tao kisa ng kalagdaan na nahimimong tao kisa may bahimong anang life after death Ang tao. tao lagi kisa may kauhanan niya ano pa si Pablo may dadamaan ng life after death si Jesus Everlasting. kaya Everlasting. Katong si Jesus ay gisulti kung gusto ka nga tanan nga buhi Yung mo to, dayan ng sulit kayo namatay. ang doktrina ni Jesucristo sa tanang Israelita sa panahon niya ipasaligan to niya nga iyang buhion sila sa bisan patay na basta mutuon niya busa kamong mga buhi sila ayaw sa ta mao. ayaw idadaan nato diri kay di man mo mutuo di man ta mutuo kay namatay man si Jesus patay na pud ng wa may taong nabuhi ang istorya niya Hmm. di mo kasabot sa sentro sa istorya o inyong idalahi dayon sa mga tao unang di kasabot pag ingon niya nga sige basa kay si Marta may insultan sige 11:26 Dalos pati kasundan. oh O si Marta mitupad kaniya. Ako nahibalo nga siya mabanhaw sa pagpamanhaw niya sa pulahian Mo. ng adlaw. So kanang doktrina karon sa gikabilin-bilin nga kalagdaan sa mga pastor, parig, ministro nga may pagkabanhaw ang mga tanang nangamatay sa ulahing mga adlaw, dili na nabag-o. Sa una pa ng panahon nila, naa na nang una-una. Ha? Kanang pagtuuha karon nga gikabilin-bilin. Ano man ay gikabilin-bilin? Sa una pa na, Ultimos Marta gani nagtuo gani nga si Lazaro mabanhaw pa pero dili karon. Adto pa skulahi ang mga adlaw. Unsay tubag ni Jesus anang istoryahan ni Marta? O si Jesus miingon kaniya, Oh. ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. O wala tong ulahing adlaw. Kung asa ng Kristo aktual naa diha ang pagkabanhaw. Dili kitoy ulahing adlaw pa. Atong panahon na si Jesus ang Kristo, siya ang pagkabanhaw. Dili kay ang istorya ni Marta na sa ulahing adlaw pa banhaw. Nakasabot mo na? Anong istorya? Ako ang pagkabanhaw kang kinabuhi. Sa to pa, katong giingon ni Marta nga, o Ginoo, nahibalo ko Ginoo. Nga maulahi siya, o mabanhaw siya sa ulahing mga adlaw. Ang tubag niya, ako ang pagkabanhaw kang kinabuhi. Sa to pa, dili to, wala to yun ni Jesus. Dili tong giingon ni Marta nga, mabanhaw to sa ulahing adlaw pa. Kaya kanang Kristo, basta nailawas na, naadi ang pagkabanhaw niya. Na ang pagkabanhaw na to, naadi ang atong kinabuhi. Sa pa ito ba? Ang musalig kanako bisan siya mamatay, Oo. mabuhi siya. Ang musalig kaniya, Bisan siya bisan siya mamatay, mabuhi siya. mabuhi siya. O niya ka to si Lazaro, unsa man to ni Jesus? Gusto. Apa to? O lagi, unsa man to? Hinigog pa. Maadto ko kay si Jesus na si Lazaro natulog. Kabaw na to. Misalig to ni Jesus. Pero katong kamatayon ni Lazaro, dito pwede nga imong gamon nga pagtulunan karon kay katong kamatayon ni Lazaro, gidrama to sa Ginoo nga kinahanglan mamatay si Lazaro aron mabuhi ni Jesus. Proof nga Kristo magbanaw. Dili kay ganon to nimong sampol. Si Lazaro gani namatay nabuhi gani. Oy kaso na kay mamatay tabuhi punta. Tapos si Lazaro patay o buhi o kita matay tabuhi punta. Wa man kayo utok. O magkakapas nga si Lazaro namatay. Ay aron gamon nga example
sa Ginoo, sa kamot ni Jesus nga kani siya makabuhi patay. Kanang inyong Dios makabuhi nagpatay. Pakita ba? Pakita. Nganong si Jesus, si Lazaro naman lagi. Sa tanang gilubong dito sa Minteryo. Di man lagi tanang Minteryo, di man lagi tanang lubong dito, kaubang Lazaro himbangon. Ha? Si Lazaro na lang mag-imbangon. Ito lang bang higuman ng niya. Mo may dako kayo nga. Still mo na naka-impirno karon. Mga tao. Kay ilang gihimong sampol sa Lazaro nga, patay ni si Lazaro. Tanaw si Lazaro no, may iso ano, ang God, very powerful no. Yan naman. Ang tanaw si Lazaro, di ba namatay? Pero siya pagkamatay, siya nitabo. Nabuhi. Ikaw, mamatay ka, sure ka, mabuhi ka. Nanghabit na sir, wala may posible sa Diyos. Wala imposible. Hindi yan ipakita. Be, tinuod na wala imposible. Wala imposible sa Diyos. Pero kanang imong plano, wala na dito sa plano sa tao. Oo, wala na script na to. Wala sa script. Katong nagis, ang Lazaro naman sa script. Oh, nasa script man to ya. Di ba, pagkamatay ni Lazaro, yung si Jesus yung sinunan. Ang tutang Lazaro. Ay pukaw na po siya gikan sa iyan. Lubong. Hindi ka tulog ra. Karon, padayon ta. Unsay padayon niya? Og ang tanan nga buhi Oh. og nagasalig kanako dili gayud mamatay. Di katong mga Hudyo ug mga Israelitas, ang tanan nga mga Buhi nga nagasalig. nga nagasalig nako dili gayon mamatay. Kay katong tanang Israelitas, dili na to unta sila mga matay kung lisalig ang ito ni Jesus kay mabawi man tong ilang kasalanan tungod sa kabalauran sa Dios. Kay paghari ni Kristo, ikasumpay man niya itong, mabarog man niya itong kang David na gingharian. Kaya ang gingharian ito nga, bangunon mo man ang kang David. Dili man itong kang Salomon. Kang David naman nga, pagdumala. Nung ito'y sumpayan ni Jesus. Muna nga, ang tanang buhi na mutuoan ng Kristo, na mao si Jesus sa una, dili na ito sila mga matay. Punta. Nga ang pangutana karon nga nito o ba na wa ba sila sana kanin naluwas ba to sila? Ha? O nangamatay nga no, insan si Jesus dai. Mga matay kamo sa inyong mga sala. Gawas kung mutuo kamo nga ako Kristo. Di wala patay sila kay di sila mutuo di pagkahari si Kristo. Di patay ko sila tanan. Kasi Kristo di man kahari, di patay sila. Wala sila. Yun na. Karon kay gusto maging ng tao nga matay. Kaya mo pili untuk mamatay. Dili, oy. Dilan. Ang katapusan ng tundang pangan, Diyos ra. Tanawan ninyo si John Regala karon. Nagkuas mga kuan eh. Kamot nagko. Ano muna niyang kiluoy, Iglesia ni Cristo nga to. Lisel. Iglesia ni Cristo nga to sa video. Ang sinugdan gina master dating daan. Pabayaan mo sa dating daan, gilukat sa Iglesia ni Cristo. Nakatay na sila regala, o siya nakainom, pagkaon. Kaming sala, yun ang Ginoo diha, tumuan nila ng Espiritu sa kamatuoran, kailhon niya ang kalibutan sa sala. Kamang sa sala niya paina. Kanang adlang Domingo, magdagandagan ka niya, di mo ka mamatay. Gusto mo kamatayan sa tao, kanang deadly disease. Pagkaon. Mao na sala. Okay, pareha ni Adan ba? Kay imong sabton ayohon nimo pagsabot. Ang address sa kamatayon pagkaon. Siya sa adlaw nga mapa sa inyo ng Diyos, makakaon ka mo sa tanang bunga sa kahoy na sa tanaman. Di pagkaon niya po. Apan ka ng bunga sa kahoy, Nga nag-ila sa mga. nga sa pagpila sa maayo sa dakutan, dili ka makaon na. Ano, sa dahil na, ano na ulit kahoy na ito? Ang imong tanawan ani dito sa puso sa Diyos. Kaning kalibutan, itam na
pilion sa tao ang maayo. Kung musubay sa maayo, mga pilion. Tanawan niyo si Adan. Napita sa edad. Kasi halos mo sa galibo. 900 ka PCC, si Inos, si Nui. Salam, 969. Dagpo silang edad. Kay ang hitan ng itong karne. Pero bisag kuko. Yun ang Pulbos. Pulbos rin. wala man hindi ko kakawa walang halang. Basta tutuloy. Pulbos. Ha? Itagaan na itong mga tulog ka. Luwag atong brown nga ba? Na master. Ha? Na. Pero nahatag sa mga kay murag nalimot siguro ah. Ay, kung itong ipahatag. Ato. Wala na lang gabi. Walang halang. Ma'am siguro. Matulog ako kayo po. Matulog ka na po. Hindi na. Kami, lumala sa kapitan. Ani na mga mayor na. Mayor, vice mayor, mga city councilor. Pag meeting dia sa city hall, puhol, inangi, tanah. Meeting anak sa namin meetinganan diha sa mga konsehal posisyon hall apil ang mayor o vice kanya ako kayo nasa katriktor kasunod mo diha katong pagkaso na ni Chan. ni Cha ni kuan Atong sa kuan tindahan katong si Gabriel. si Gabriel dito sa kuan sunod ko diha ay anak na di na pagawas di na mga balbahutog balbal lang ang hutog wala na ang balbal kana inyo hanap mo yung pagkabalba ang hutog wala na yung hutog balbal na ang balbal na kaya nastambal ang tumoy los Ito yung pala. tambal los Ang pala utog, pala na lang. pal Pala na lang ninyo utog. Dili. Bye. dayo pa atong itanim dahil usab na nagtitipid. Katong kuan master, katong gisinggitan ka nga 1543 July 27. Ano lang naagid tayo July 27. Kaya akong itanong-tanaw, kung July 27, siban na ginato. Ini sige man ginawa, kakalayo man ginagawa na. Kaya di naman ako ma-appeal o 27. Okay, kakalayo man ang durot ka na masaunog na sagutan bang inaagi na sa kubangan ng punang kalayo kusog kayo. Ikan sa tunga-tunga sa kalayo, singit na kusog hindi. July 27, 1543. Ha? Hindi ko sasama. Apel dito na no. Wala, kanang July 27, nakikita kami sa ato, Siban. Siban 27. Pero Siban man po nato na July nila. Ay ka na ilang July 7, sa ato Siban man po. Siban niya po sa tuha. Isang sa mga tukuan, Siban niya po kaya akong Pebrero. Kanang Pebrero 4. Ito man na sa ilahan. Sa ato man po. 2-4 man yapon. Mora ba yun? Kami siya. January, February. Maigo na yapon. Ano mo tingala ka? Ano na igo? Nakailahan na pa man, 165 man. Maigol ko na, kung dili mabutang sa 31. Kung mag-birthday 31, di na namin ito siya sa bulan kay lapas man. At ito na sa bulan. Uno dito. Uno dito sa ilang bulan yun. Oo. May uban makuha ang 30. Masulod sa 30. Oo. Ikwenta ng return. Kaya ang butang pasabot, nanong naigo man dito sa... Oo. Basta di lagi matunong sa 31. Oh, di matunos na daan naman sila maigol yun. Eh, wala man tayo 31. Pero maigo, dito sa uno din maigo.
Sa uno, another lakad buwan na po. Oh, Dili kita ng buwan na. Ano na 1543 na may tubig. 17. Ay, istorya na. Sa July 27, 1543. oh. Discover dun sa Pilipinas may 18 months. 1543. Ilo July man. Ano istorya na. Ay, isa istorya sa Gregorian. Sa July. Sige mo yung July. Kayo sa kuan go, sa Siban. Parang ang katong special haom na to sa Pagriluyan. Dili haom ang ilang hamang kung pinsayad mo itong tanaw. Ang ilang July ba o asa na tunog sa tula? Dili ato mo na sa tanim. Ang Tanim mo na ito. ang 7 man. Siban. Siban. Ang itamin, November naman sila ha. Ato sa ato na ta, ang July ginato, ang 7 ginato is itanim yun. Tanim man. Muna ikapito. Oh. Unsa na nila? November. November no. Layo ade kaya no. November. Layo kayo. Ay, ito man. Kapito naman niya po ang kuan. Kato Itong mo atras kag Enero. Madungan yo. Mapareha gyud sa Gregorio atong kalendar. Kung matras kag Enero, mapareha gyud. Yung pulisibo sa ihap. Pero maguba ko datong ihap. No? Maguba kay makulangan ng tao bulan. Atras kag Enero. Pag atong ingnon ni nga ang abib dito sa Enero, unsa na ning bulan na ro? June maron sila ha. Ilol na ta. Ayo na tayo ta. Ilol pag kumpleto kay di man maigo. Ha?